Oh, pre. Unsa man, pre? O nganong natubuan makagsungay, pre? Sungay sa imong mata pre, imong anak ang hinungdan ani. Unsay akong anak, pre? Ikaw na ba sungay akong anak? Ay ra gyud magpinuso po pre. Tawagay imong anak para makabalo ka. Sayon! Sayon! Patay, si Angkol. Oh, ano bakit? Ali dire, dol dire. Zaman pa. Iunsa man nimo imong angkol? Si pangutan apa, bright man siya. O, pre, ikaw man na pangutanon. Sus pre, ingon ani nahitabo. Kaon sa may mata asi magpanglingo. Oh, mura gyud ni problema. Hay, kabulok na lang sa aking maestra. Oy. Uy, sayon. Unsa may problema nimo sige magpanglingo. Ay, ako maestra, gibagsak ko gahapon. Oh, basin mali po di mo answer. Ako mamali. Tama kaya akong answer ay. Ako lang yung maestra, wala kasabot sa pungutana. Ah, imo apay nung maestra nga kasabot? Lagi call, kulang siya balanse. Ah, imo nung maestra ang kulang sa balanse? Unsa day pangutana niya? Ang bangutan na niya, inaane, maghatag daw may gulay or lamas. Ah, okay. Kung hiwaan or kanon, makahilak lagi sa katao. Ah, mo niya pangutana? Maghatag og gulay or lamas? Nya kung hiwaon or kanon makahilak ang isa ka tawo? Tama, maunay ang pangutana. Unya, unsa man pa imong itubag? Akong classmate, answer og Bombay. Oh, tama ng Bombay. Ang isa ko classmate ako, may answer og sila. Oh, tama gyapon ang imo nga. Unsa may answer nimo? Akong gi-answer ko, Carlang. Ha? Karlang? Makailak ba yung tawa na? Nakahilak ko, oy. Wala gani na balansya sa akong maestra ko, lo. Wala jud na balansi sa imong maestra. Ay mali, man pud mo answer. Sus, isabot ka, kol. Tama, ang good ng Carlang. Sos, mali lagi ng karlang dong. Ikaw gahi kay kagulo, maong mabagsak ka. Sus, kol, pare sa ramong teacher, wala ibalanse. Ako pa inoy balansi. Karlang makahilak. Sus, kol, sampulan tikaw niya. A few moments later. Parang may naamoy ako hindi maganda. Uy, nana si Angkol. Kol, Agay! Agay! aba, kol. Makahilak ang Carlang, lo. Bantay lang ako niya. Nganong gibato man nimo Karlan? Oh, lipod ka mo to, apa. Man, makapahilak tikaw. Kababi ako isa dire. Abato ka.